Ang street vendor sa barangay Punta Inganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu, apektado ang ilang paginabuhian tungod sa ASEAN Summit. Nakadawat mga katrupag ayuda. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni katrupag Crystal Joy Filerga. Live report. Nakadawat og tag na po ka kilo nga bugas ang 63 ka mga street vendor sa barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City kinsa mga panginabuhian na apektuhan subay sa pagpahigayon sa 48th ASEAN Summit niadtong nilabay nga semana. Matod ni Konsehal Mark Istardo nga ang maong mga street vendors wala makatinda sukad Mayo 5 hangtod sa 9 human sa ilang paghangyo nga dili lang una maninda kilid sa karsada aron nga mahapsay ang kadalanan. Tungod kay nahimutang sa barangay Punta Inganyo ang hotel kung asa gipahigayon ang meeting sa mga leaders, samtang sa mga dagkong hotels usab sa mga barangay ang accommodation sa pipila ka mga delegation. Subay niini, gipahibaw sa barangay ang City Social Welfare and Development Office sa sitwasyon sa mga apektadong manindahay aron nga mahatagan sila og ayuda. Nang hinaut usab ang barangay nga madugangan pa kini og tabang pinansyal gikan sa nasyonal. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulog, di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Filerga, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.